sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Cassie. Sari pa ako usugtan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Tameme. Armin Contents, Handumanan, sa ka awit. Ano pa na sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atong tatampo nagdasingan nga Cassie. Recorded by X Thunder Gaming. Hanggang may himig pa akong naririnig dito sa aking daigdig. Hanggang may musika akong tinataglay, ika'y iniibig. Giliw, wag mo sanang isipin. Kasi anak, Ay, kasi papa. ba ni mong nagkanta-kanta diha? Dako pa kay kagtingog. Lupig pa ni mo'y nagmikrofon. Pa-condition ko pa, oy. Kay kanang gusto ko nga before ko matog eskwelahan, condition na kaayo ko. Sige na. Pangandam na kay nagpaabot na si Gia ni mo sa gawas. Okay pa. Cassie! Ngano ko, uy? Naku, nakita ni schoolmate na ito magwapo! Sure ba? Asapan, ha? Kanan pa itong dinhi. Gwapo, di ba? Okay ra. Pero murag istiktuhon manog naong. Hello, wait. Padungan na siya sa itong classroom. Oh my God! Isang na siya sa itong room! Classmate siguro na to. Day, unsaon ka na ako pagpatagad niya, no? Dili man magtingog si Romel, uy. Dool la. Ay, mauwaw ko, uy. Ako'y dool, be. Hi. Oh, hi. Ingon anakit ka? Dili ka magtingog? Um, Ikaw ako niyang kitutukan. Kasi di ko. ako si... Romel, nahibaw ko. Classmate ko ti ka. Siyempre, nakaila ko sa imong name. Oh. Murag, dili juga tigtingog. Sige, bye! Dili na lang kumulaom ni Romel, day, uy. Di magid ko tagdun. Day, kung interesado ni mo ang lalaki, siya mo ay mag-una-una og dili ikaw. Mao gani. Pero wata kahibaw. Basig, torpe lang kina siya. Panit ilang. Bitaw sa? Lahir giding naiuyab da kay Suhito. Amaw. Speaking of oyab, mag-abot mi ni Marco sa terminal, kay magdungan mi uli. So, una lang ko ni mo ha. Hain naman ni si Marco. Kanina rin ko sikig chat. Di mo tubag. Ay, salamat na nawag na kita. Hain naman ka. Kasi, sorry. Pero, di na ako makatunga. Ha? Nga naman. Ato ni undangon kasi. Huwag na ta. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Ingon ana na ka sayon? Oo. Hanggaw gitong tawhan na da. Daan palagi ko. Digit ka sa ligan to, smart ko. Sakit kay Day.
Sakit kaayo. Kalami sa hangin ni Miss Baybayon. May na lang diri. Mingaw. Uy, makakita na ako nga naghilang ko. Ay! Makurat man sa tanim mo, uy. Nihalagi ka. Oh. Nga nang kiyatagan ka niyo magpanyo. Trapuhin mo mga lawa. Di bagay mo maghilak. Oh. Hoy, Romel! Asa ka, oy! Hoy! Day, pagdali na diha kay gigutom na ko. Kaon na lalagi dihag una. Tiwason pa na ako na akong gibuhat. O pa di ka gutom ma? Gigutom na pero unahon sa din ako. Nala sige kod. O na ko ha. Babush. Kaya na ako makakuhas answer anyway. Manghihi sa kopi. Ay, salamat kay nakaihi na kitawin. Tiwason ko na di ka. Uy, kinsa nagbutang og sandwich sa akong desk. Wa na may tao. Nanglakaw naman ang akong classmate. Diin ka nigikan. O may nuuin, kay gutom na. Kanonin ako. Patay, nakusog sa uwan. Kusog ka, uy. Kasi! Sagay na! Dali! Romel? Unya, mabasa ta, uy. Basta kami tatandaan. Dali na! Ihatod ka! Thank you, ha. No problem. To the rescue, good ka, Permi. Pag-una sa baybayon. Karon po, gihatod ko nimo. Wait, time pa. Ayaw kong ingna nga ikaw to ang nagbilin og sandwich sa akong desk at ni aking adlaw. Oh. Adon ako. Hoy, Romel! Romel! Ha? Nagduda ka ni Romel? Oh, Hala. Mao sigurong dili siya interesado na ko kay interesado siya nimo. Girl, huwata na lang ang mo confess siya nimo. ha? Sakto ka ko sa kompaktuda. Nganong murag naglikay naman sa Romel na ako. Nauwaw ka siya? Or basig, assuming lang sad ko? Or basig, torpe lang sad gid siya? Di mo ko mahimutang, uy. Dili mawa sa Romel sa kong una-una. Dili mo nung tayo siya perming mutagad ug magtingo pero nganong murag na amay kuwang. Dili na matubag imong mga pangutana kung dili ka makigistorya niya. Pero day, basin og nag-assume lang sad ko pa. Bothered ka ayo ka. So dili ko gusto tinuod? Na in love na ka ni Romel? Rigsakto gid ko da. Day, kung torpe si Romel, ikaw na may buhat og first move. Day, abi na ko og dili ka mo to nga. Hindi sir, may pwede nga pasagdanti kang magpaabot din. Romel, sultihin ako kung tinuod. Nakagusto ka na ako? Kasi, Kaysa tinuod lang. Bisag dili ka magtingog, pero makita na ko sa imong mga lihok. Sultihin ko pa, sakto ba ko? Or
Assume lang ko. Kuan. Kasi, Romel, I love you. Oh. O kung kano sa kaandam nga musulti na ako kuno sa imong gibati, naara ko ha, magpaabot ko. I love you. O nya, anak lang? Di lang ka manguyab na ako? Kuan mo good. Sige, sige. Para mas dali, ako'y manguyab ni mo. Og yes or yes ra imong tupag. Ha? Romel, will you be my boyfriend? Yes. Yes! Kinikilig naman ako. Yes, ako mo'y nag-una-una ni Romel. Pero ako magmahay sa akong gibuhat kay hangtod karon 3 years na mi. Nagkita gihapon ako ang iyang pagpangga og pagmahal nako. Dili na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ito mga higalan kaagi ni Kasi nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang gipangayo, awit nga nagalahan tamemi. Maari bang malaman ko? Ang mong kaagi gibatan do sa radyo ni Carol Marie Hikain ug gubos sa direksyon ni Priscilla Takanas. Kamusap mga higala ug mga sukin ti paminaw. Kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.